Sa ngalan sa Man, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Panalangin ni o Dios nga labing kamahanan ang tanan nga mga pulong nga mugula sa akong mga ngabil. Nga unta mabless ang mga viewers nga pinaagi sa imong grasya, sa imong kaluoy ug sa imong gugma. Mahimo unta akong angayan ug takos nga muhikap sa kasing-kasing sa akong mga igsuon. Ianungin mo ang gula ng mga pulong sa akong mga ngabil aron nga ang mga tao magapaminaw, masayod ug makahibalo nga ikaw o Dios mao ang nagliyo ngani sa akong kinabuhi ug ikaw ang makita sa mga tao, dili ako. Sa ngalan mo Jesus, sa panabang sab sa mahal nga Birhen Maria, kini akong gituan ng akong pagapag-ampo, paminahon mo o Ginoong Dios. Sa ngalan ni Jesus. Amen. The Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Hello, mga igsuon ko ni Kristo. Mayong gabii kanatong tanan. Mingon ako gabii kay gabii man kani ang akong pagpakigsulti diha kaninyo. But ko lang tiwason ang katapusang topic sa charismatic renewal o pasailua lamang mga igsuon, mga ginikanan, mga batanon nga dugay-dugay ako sa pagbalik sa pagpadayon sa ako ng gingon. Siguro gumikan po sa financial nga status sa akong kinabuhi. Apan sa ako ng gingon, mangita tagpamaagi aron masangyaw nato ang pulong sa Dios nga labing kamahanan. Mga igsuon, mangumusta ako una diha kaninyo sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Dios sa mga tema sa charismatic renewal. Nakahimo ba kini o nakapabag-o ba sa inyong kinabuhi? Ug na-renew ba kaha kadtong akong mga kauban nga medyo nagmaluyahon sa charismatic? Nakapadasig kaha ang inyong pagsunod, pagsubaybay niining mao nga kalihukan sa pag-alagad, kalihukan sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Tuguti nga mangumusta ako diha kaninyong tanan sa lungsod, sa mga lungsod sa Misamis Oriental gikan sa Magsaysay paingon sa Lugait. By the way, congratulations sa Lugait Parish sa mga charismatic sa inyong ika-38 katuig na anibersaryo sa charismatic renewal sa Lugait. O kunya, ipakumusta ako nila ni Yanyan, nangumusta ako kay sa inyong tanan din na, kay Nanti, kay Mia. Uy, Bradjak, kumusta ka? Kumusta po ang inyong mga pamilya, tagsa kapamilya? Unya, nangumusta po ko, akong nadumduman si Sister Jacinta, last week lang. Kung kumusta siya, wala ako nakahibalo na. Yan, tagay ko og mga report diya sa inyong parokya. Kumusta po? Alang po sa Mantikaw, sila Sister Cecil, Brad Henry, Sister Adi, sa imong mga pamilya, sa inyong pamilya diya. Brother Bernard, sa Mantikaw mismo, mga youth, members sa charismatic o adult members sa charismatic renewal. Sa naawan, sa inyong tanan din ha, mga batanon, mga leaders sa naawan. By the way, kinsa na ba ang leader karon sa naawan o nagpadayon ba kamo sa inyong mga aktibidades sa lungsod sa Initaw? Kumusta mong tanan? Kumusta gid man tanan? Mr. Kili sa Gitagum, kumusta ka? Inaot unta na mag-communicate pod ka. Kung kumusta ka, kumusta ang grupo sa Lagindingan, El Salvador po tuod sa Bungkugon, kay Sister Inday, Esposo. Kumusta man tanan din na o sa Upol, Brad Rafi,
kumusta? O ginawat unta Brad Ralph nga sa kanunay ang Dios manalangin kanimo o mahimong mapadayunon o mabungahon o malambuon ang imong mga kalihukan sa pag-alagad sa Dios. Kumusta po Brad Alex sa Bulwa? Kumusta ang inyong grupo? Kamuntanan? O nga kung binata po dia ito dia si Ruth o si Brad Alex, Sheila, kumusta mo? Kumusta po kay Janice sa Igpit o si Brad Eric, Brother Jeffrey, sa inyong tanan din na nangumusta ko kaninyo ginawat unta nga kanunay natong ariglahon ang mga katawhan sa Ginoo, katawhan sa Dios kay basin kon makaliyok-liyok pa kamo diha sa inyong kapilya. Nangumusta po ko kanimo Mr. Bing sa inyong tanan. Sa tanan-tanan akong mga kailas, charismatic renewal sa San Agustin Cathedral, sa Anawim Community, ang ipanguluan ni Judge Lucagbo, Sister Nineth, sa inyong tanan din ha, sa Anawim Community. Sa tanang mga communities, Cathedral, San Agustin, ngunun sa San Nazareno Parish, Susan Dalangin, sa SGCC Community, Brad Yen, kumusta ka? Sister Ajing, Brad Lowy, Nadia, sa inyong tanan, Brad Morse, kumusta ka? Kumusta mong tanan din na ang inyong mga pamilya inautunta na kanunay mong safety? Si Lutlot na ituod, Lutlot, Ganggang sa inyo, yung sa Marilu, sa Santo Niño, na narabay mga problema sa inyong barangay, pagbantay sa kanunay. Si Brad Ugat po na ito, o Brad Badon, ang imong pamilya, nangumusta ako kaninyo, sa inyong tanan-tanan, na kung mga igsuon diya sa lapasan. Sa tanan gayod, sa puerto na ito, natuto, sa inyong tanan din na, o natuto, irimit ituod na to ang ticket, no? Sa inyong tanan nga nagunit sa mga ticket, sa tanan langlaing parokya, ariglahan ninyo sa Taguluan po, kumusta ang charismatic din na, Brother Rumil, Brad Ninyo, sa inyong tanan din na. Di ko naman manganlan ang tagsa-tagsaka ninyo ka mga ngalan, apan at least mingon ako sa inyong tanan, mga youths, sa Taguluan. Ita ko sa Brad Eric, pala ituod ka ganina sa simbahan. Salamat sa inyong pag-alagad sa Diyos, no? O ngunusab sa Villanueva, Sister Ruby, kumusta ka? Sister Tati Villarin, imong pamilya, Sister Tat, Sister Kindi, silang tanan. Brad Yuli, kumusta ka mo? O ginawat unta nga, kanunay mong safety, kanunay mong magbantay sa inyong kaugalingon. Sa Santa Anas, Malitbog, Brad Nestor, Sister Wilma, sa inyong tanan, Brad John Balduesa. Kining ako, mga pangumusta lamang o diya sa kong pagpangumusta o sa kapag-follow up pod sa inyong community sa Claveria, Sister Tintin, Brad Lucky, Brad Makmak, Lalang, kumusta ka lang, uban ka Gilson, sa inyong tanan-tanan din na sa Claveria, sa Map-E, kumusta mo? Sister Felma, kumusta nga kung binata o kumusta pod ang imong anak, Brother Richard, sa inyong tanan-tanan din ha. O sa Damilag po diay, sa Camp Philips Bukidnon, Brother Richard, imong pamilya, kumusta mong tanan? Padamdam naman sad, no? Maunta, mabati po nako ang inyong pagsuporta, ang inyong pag-ampo. Kumusta po manang Inday sa Hawaii, ang imong husband si James. James, how are you? I hope that you're always fine and your trust and faith to God munta iyang i-straighten, ilikon ang imong yung pagtuo uban sa suon ng Inday. Sil, kumusta ka? Uban kay Elton. O salamat sa inyong pagtabang ni kanako, Sil, uban ng Inday. Dako kayo.
ang ako pagpasalamat diha kaninyo sa inyong pagsuporta pod sa akong mga panginahanglan sa akong health. Kumusta man tanan? Brother Elton, how are you? Hoping that you're always fine and be healthy and be strong with Liesel. Uban po sa akong mga igsuon, mga kauban sa nagkalaing-laing nasod. Hello, DP. Kumusta ka diya sa imong gipuy-an? Manginaot ko, Sir Dip, na bisan kun wala man ako nakalampos sa akong pag-mediate sa problema ni Kunkoy ug ni Bubong, apan wala to na lang nato ang kabubuton sa Dios para niining tanan ng mga problema. Brother Mickey, kumusta ka? Uban sa imong mga igsuon, kaninyong tanan-tanan. Hello, Jim Cams, kumusta? O sa imong igsuon nga si Wina, wala gyud ko kahibalo, paki-update naman sad. Sa tanan akong mga igsuon, kauban sa charismatic renewal nga naa sa laing nasod, kumusta ka mong tanan? Kumusta ka mong tanan? O maghangyo ako nunta inyo pod untang i-share, subscribe sa inyong mga kailang Pilipino diha sa nagkalaing-laing nasod. Ngon usab sa Bohol, Brother Mr. Ipis, Brother John Lubronio, sa inyong tanan-tanan din ha. Sa Bohol, sa Lutaw, hello Sterling, kumusta ka? Kumusta imong mga anak, imong pamilya? Imong inaot ko nga unta ang imong pagtuo, ang imong pagsalig ug paglaom. I-bless unta sa Ginoo ug mubunga unta kini ug mahimo kang malampuson nga magtutuo. Mr. Wiwi, kumusta ka? Kumusta man tanan? Ang tanan-tanan mga charismatic members diha sa Bohol, sa Napo, kumusta mo din na? Apil po sa Baguhan. Oo, praise the Lord. Sa tanan barangay sa Lutaw, Inabanga, Bohol. Kumusta mo tanan? Ug nangumusta ako kaninyo ug magpadayon ako sa akong pagpakigsulti diha kaninyo. Teka, basig malimtan ako ang balingasag. Ay, Dodo, kumusta mong tanan? Brother Vince, Andy, Apple, Grace, Titing, kumusta ka? Kumusta mong tanan din sa balingasag? Sa Lagong Lungpod, kumusta mong tanan? Mga igsuon ko ni Kristo, kanatong tanan, human sa kong mga pagpangumusta diya kaninyo. Ato sang basahon o pagasultian ang Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 19 ug 20. Nagaingon siyang sa iyang mga tinun-an, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang akong pulong, ug katong magatuo, pagabunyagan sa Amahan, sa Anak, ug Espiritu Santo. Pagabunyagan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, ug himua sila nga akong mga tinun-an. Lisod biya, mga igsuon ko ni Kristo, kung tan-awon nato ang marka sa atong pagka-Kristyanos. Sa akon ang giingon, ang katapusang topic sa charismatic renewal mao kini ang baptism. That's why akong gibasa, gisulti diya kaninyo, may tungod sa Ebanghelyo ni San Mateo 28, 19-20. Na nag-ingon siya sa iyang mga pulong nga manlakaw kita og isangyaw ang iyang pulong og unya bunyagan sila Amahan, Anak, Espiritu Santo og himuon sila nga mga tinun-an ug ang Dios mag-uban kanato hangtod gayud sa kahangturan. Mga igsoon, ang bunyag sa Espiritu Santo nahiuban na sa bunyag sa ato pang pagkagamay. Sa diha nga gamay pa kita, gibunyagan kita Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Sa ato pa. Ang Espiritu Santo ana-ana nga ni kanato.
Daghang mga kaparian, mga murabag mga hunahuna lugar nga diin dili kaayo masalud kanang term nato nga bunyag sa Espiritu Santo, tungod kay na naman kanato ang Espiritu Santo. Apan alang kanatong tanan, ang bunyag sa Espiritu Santo diha sa charismatic renewal, mauman ang buot ipasabot ni ana ang pagsinati o pagdiskubre sa gahom sa Espiritu Santo diya sa atong kinabuhi. Miingon ako, mauman ang pagsinati o ang pagdiskubre sa gahom sa Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi. Tungod kay ang labing tinuod mga igsuon ko ni Kristo, sa kadaghan natong mga Katoliko, sa kadaghan natong mga gitawag og Kristiyano, human sa bunyag nga ni kanato sa gamay pa kita. Ang kasagaran nga ni kanato, wala kaayo makasinati o dili kaayo makasabot o makarecognize sa gahom sa Espiritu Santo nga naglihok diya nganhi kanato. Mao nga ang tumong og tinguha sa charismatic renewal, mao nga ang tao mahimong aware, makasabot siya, masulod siya una-una, masabtan niya nga di ay ang Espiritu Santo sa Dios ania nga ni kanato, maglihok nga ni kanato ug mubuhat kita sa kabubuton sa Dios pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Dili ko na hiskutan diya kaninyo kung unsa ang Espiritu Santo, tungod kay ako na maning gisulti ni adtong katap mga 2 ka semana nang milabay. Ang ako pagsulti diya kaninyo may tungod sa Espiritu Santo. Apan mo padayon ako nining mao nga tema karon usbon ko. Ang bunyag sa Espiritu Santo mao ang pagsinati o pagdiskubre sa gahom sa Espiritu Santo nga ni kanato. Sa akong mga igsuon na Kristiyanos, mga kauban nga di kaayo nakasabot unsa di ay ang gibuhat sa charismatic renewal. Nganong bunyagan, ang term nganong bunyagan pa man kita pagbalik sa Espiritu Santo nga nabunyagan naman kita sa gamay pa kita pinaagi sa pangulo sa simbahan nga mao ang mga pari. Usbon ko, wala mawala ang merito sa bunyag sa pari. Wala makulangi ang merito. Kumplito ang pagbunyag sa pari. Perfect ang pagbunyag sa pari. Amahan, Anak, Espiritu Santo, apan diya sa charismatic atong diskubriyon pag-ayo. Kay maingon ako, nga daghan kanato ng mga Kristiyano sa Katoliko, nga wala kaayo maka-recognize sa presence sa Holy Spirit diya sa ilang kinabuhi. Mao nga salamat sa Dios nga labing gamhanan nga miabot sa atong kinabuhi kining mao nga hutong, mao nga katilingban, mao ang charismatic renewal, ang pagbag-o sa atong kinabuhi. Mga igsuon ko ni Kristo, sa buhat 1, versikulo 8, dayag o klaro kaayo ang pahayag sa balaang kasulatan. Kung madawat na ninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo og gahom. O mahimo kamong saksi, unsa may atong saksihan? Saksihan nato ang gahom sa Espiritu Santo, sa ato pa. Sa ato diyan pagbunyag o pagbunyag sa pari sa gamay pa kita. Ana-ana ang gahom nga ni kanato. Apan kini nga gahom wala makalihok pag-ayo tungod kay kita mismo wala man makasinati niini. Wala man nato madiskubrihi diya sa atong kinabuhi nga di ay ang gahom sa Espiritu Santo anaa kanato ingon
nga mga Kristiyano. Ug diha ato kini nga sination karon, ato kini gi-eksperyensya karon ang gawom sa Espiritu Santo nga magdala ni kanato sa pagsaksi sa kamatuoran, pagsaksi sa gawom sa Dios, pagsaksi sa gugma sa Dios, bisan pamangani nga kita mosaksi usab diha sa pag-antos uban kay Kristo diha sa cross. Ang tinuod na Kristiyanos o ang tinuod nga nabunyagan sa Espiritu Santo, makita ang dakong kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Mga igsuon ko ni Kristo, sa akong pagka-charismatic members, na hinagbo ko ang mga tao nga sa unang panahon nakapangrip sa ilang mga anak. Bukat ba niya? Apan sa diha nga nakaseminar sila sa charismatic renewal, diha pa sila nakahinulsol kung unsa kadako ang ilang sala nga nabuhat. Nakahinagbo ako og mga tao nga nakapatay sa ilang isig katao. Apan naguna-una sila nga okay lang kay panginabuhi Manila ang pagpatay. Apan sa diya nga nakaseminar sa charismatic renewal, diya nila nalamdagan ang ilang una-una nga dili di ay mao og sayop di ay ang ilang pamaagi sa panginabuhi. Daghang mga palahubog, sa ilua ako sa term nga akong gigamit, kay kung moingon ako og palainom, dili man kaayo, mura maghagkap lamang. Apan ako moingon, daghang mga palahubog nga diin sa unang panahon nagakabuntagan sa bar, nagakabuntagan sa mga inuman, diin dito na matulog sa laing balay, diin magbuhat pa sa kasalanan uban sa mga babae, nagdula sa kalayo, ug ang ila pong kinabuhi, ang ila pong kalag, ingon sa anaa, sa kalayo, sa kainit, sa ilang kaugalingon. Apan diha nga siin sila nakaseminar sa charismatic renewal, labag ko sila. O gani ang uban nahimo pa man nga magsasangyaw sa pulong sa Dios. Gani kay kauban ko man sila usahay sa akong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Daghang mga tao sa una nga mga babaero, palakiro, kadiin sila sa ding nadawat manila ang Espiritu Santo, naningkamot sila sa pagbulag ni ini. Daghan pod ng mga tao nga naa sa kulto sa unang panahon, nga diin nag-exercise sa pagpamarang, pagtagna-tagna, o bisag unsang pamaagi. Apan sa diya nga nabunyagan sila sa Espiritu Santo, misurinder sila ug nausab ang ilang kinabuhi sa ato ba. Ang ako diay gisgutan nga bunyag sa Espiritu Santo, mabaw nato ang tao nga kun ang Espiritu Santo nagliyok diya kaniya kay magdala nginit kaniya ngadto sa halahom nga pagginulsol o pagbasol sa iyang mga kasalpanan. Ug maghatod kini diya kaniya diya sa dakong kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Unang lihok sa Espiritu Santo diya sa tao nga nabunyagan sa Espiritu Santo, nga nakasinati sa Espiritu Santo sa iyang kinabuhi, magdala kini kaniya sa dakong kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Sunod ni ini, kini nga tao makita nimo nga diin siya madasigon nga mag-alagad sa Dios ug mahimo siyang mainampuon og Diyos nun nga tao. Mga igsuon ko ni Kristo, ang buot na kong ipasabot sa baptism of the Holy Spirit nga niingon ako pagsinati o pagdiscovery, mauday ang liyok sa Espiritu Santo mutuhok nga ni kanato nga mahimo kita
nga madasigon nga magsangyaw sa pulong sa Dios. Apan una sa tanan diya sa ingon kung madasigon nga pagsangyaw sa pulong sa Dios, anaa ang dakong kabag-uhan sa atong kinabuhi. Kabag-uhan sa atong pagbati ug kasing-kasing, kabag-uhan sa atong hunahuna, kabag-uhan bisan sa atong pagpanulti. Kana ang makita nato nga kini nga tawo anaa di ay nagliyok kaniya ang Espiritu Santo gumikan tungod dili lang kay nagserbisyo siya sa pulong sa Dios, apan kini tungod kay nakita ug makita sa mga tao ang gugma sa Dios diha kadimo. Nga diin ang gugma sa Dios imo kining gisaksihan sa imong kinahiladman, sa imong kinabuhi. Imong gisinati ang gugma sa Dios, gisinati mo ang gahom sa Espiritu Santo ug hubad kini diya sa imong mga buhat sa pulong sa Dios. Apan mga igsuon ko ni Kristo, ato lang pong bantayan kining giingon nako nga madasigon ka nga magliyok sa pulong sa Dios kung ikaw nabunyagan sa Espiritu Santo. Mingon ako nga ato pong bantayan tungod kay aduna pud koy mga kaila diha sa charismatic renewal. Tungod kay nagtuo man gud sila nga kini mauna ni ang Espiritu Santo magbuhat na lang pod og bisag unsa. Nga dili na motuo sa pari, dili na pod sila motuo sa simbahan. Maglakaw-lakaw na lang bisag asa mo paingon nga wa na insakto pang direksyon. Mga igsuon, that is misleading. Kay musupak ka na gani karon sa pari o musupak ka gani sa pagtulunan sa simbahan, nan basin baya kung na-mislead ka sa imong pagsabot sa gahom sa Espiritu Santo nga naa diha kadimo. Basin kung ikaw mismo pod wala kaayo makasabot sa imong kadasig sa liyok sa Espiritu Santo. Moingon ako kanimo igsuon ko, ang Espiritu Santo nga naa diya kanimo, diya sa bunyag sa Espiritu Santo, magtudlo kini diya kanimo sa pagkamapaubsanon, pagkamahigugmaon sa balaod sa simbahan. Mingon ako, magatud kini diya kanimo sa pagkamapaubsanon, pagkamahigugmaon sa balaod sa simbahan, na kung unsa man ang panudlo sa simbahang Katoliko, magasunod ka usab. Kay mauman kini ang Espiritu Santo nga naa diya kanimo. Kaya ang Espiritu Santo mauman ang Espiritu sa panaghiusa sa ato pa. Panaghiusa man ang atong gisgutan, therefore, dili kasad mo tulibagbag sa simbahan, dili ka pud mubulag sa simbahan. Mao kini ang nahitabo mga kaigsuonan ko ni Kristo sa akong mga igsuon nga uban karon na nasa laing relihiyon, na nasa laing tinuoan, tungod kay nabadlungan siguro sa pari, nabadlungan siguro sa pangulo, nagmahay na. Dagan kog mga kaila ni ini nga tungod sa pagmahay, tungod sa kahiubos nga gibadlong sa pari o gibadlong sa pangulo o unya kay gaalisuso lagi ang iyang pagbati, nibulag na hinuon og miadto sa born again, miadto sa nagkalanglaing simbahan. Igsuon ko ni Kristo, kung naminaw ka karon, mubalik ka sa simbahan Katoliko. Kay dili kayod makatabang kanimo ang pagmahay, ang kahiubos, ang kasuko diha sa pag-alagad sa Ginoo. Dili man pwede nga ikaw mamoy maghari sa imong kabubuton, na ikaw mo'y maghari sa imong una-una o sa imong pagbati. Kay kung puno ka sa Espiritu Santo, aduna pod unta ikay kana banggahom sa pagpaminaw sa imong pangulo. Pagpaminaw sa liyok sa Dios diya kanimo, dili pagbulag sa simbahan. Mao kini ang problema nato usahay mga igsuon diha
kanato na mga miyembro sa charismatic. Tungod kay nag-alisuso kita pag-ayo ngumikan sa atong kasinatian, nakalimot na lamang dayon kita sa pagtuo sa simbahang Katoliko. Let us remember, my dear friends, brothers and sisters in Christ, that the Spirit of God is a spirit of unity. God is a God of order, and He is not a God of disorder. Sa ato pa, maminaw kapod sa imong Pangulo, maminaw kapod sa simbahan, magtuon ka sa pulong sa Dios, ug mag-ampo sa kanunay, ug ang imong kaikag, ang imong kadasig, ang imong kainit sa pag-alagad sa Dios, gikinahanglan masubay pod sa hustong dalan, sa hustong direksyon. Dili lang pod kay ang imo ra pong gusto, ang imong paminawon, ang imong pamation, dili lang pod na mag-ingon ka dayon nga nganong punggan man ako, nga gidasig man ako sa Espiritu Santo. Igsuon ko ni Kristo. Pagbantay pod sa imong kaugalingon. Balikon ko, kung ibulag ka sa Katoliko, tungod kay dasig ka kaayo, o kunya gabadlongon ka, gakontrolon ka, nagmahay ka sa imong Pangulo, nagmahay ka sa pare, nahiubos ka, nasuko ka, munang mibulag ka, miadto ka sa lain, nga relihiyon, murag dili kaayo maayo paminahon. Sounds not good. Kaya ang Espiritu Santo, Espiritu man sa panaghiusa. Espiritu man nga kahibalong maminaw, apan dili maghari-hari. Paminaw po sa simbahan, igsoon. Paminawa ang gahom sa Dios kanimo, ug madasigon ka nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mga igsuon ko ni Kristo, ang gahom sa Espiritu Santo o ang bunyag sa Espiritu Santo, mauman ang gitawag nato kining pulong bitaw nga bunyag nga baptiso or baptismas. Nga sa ato pa, pagtuhop diha sa atong kaugalingon. Yes. Pagtuhop sa Espiritu Santo diha kanato. Balikon ko, maghatod ka nato sa kabag-uhan sa atong kinabuhi, maghatod ka nato sa pagsaksi sa gahom ug sa gugma sa Dios. Bisan pa man ngadto sa pag-antos, mosaksi kita. Apan unsaon man nato pagsaksi sa gahom sa Espiritu Santo nga ni kanato kung kita mga tapulan sa pag-ampo, tapulan sa pag-alagad, tapulan sa pagdaig ngadto sa Dios nga labing kamahanan, dali rang kapuyan, dali lang musurinder, nandili gid nato masinati ang gahom sa Dios. Apan kung ikaw mga igsuon, magpabili ng imong pagkamadasigon, pagkamakanunayon sa pagdaig ngadto sa Ginoo, igsuon ko ni Kristo, maghatod kini kanimo diha sa kahusay sa imong hunahuna. Maghatod kini kanimo diha sa kalinaw ug ka-order sa imong kinabuhi. Tinuod ka na, igsuon ko ni Kristo. Daghan ako og nasulti nga mga tao, daghan ako kasiring nga mga tao, bisan gani ang mga tao nga gitawag nato og mga adonahan kaayo, nga diin giingon nila sa una mga mata pobre o panuntuon baka, apan sa diya nga mikunsad kanila ang Espiritu Santo, anaa ang dako nga kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Bueno, igsuon ko, nianing igayuna atong sination ang gahom sa Dios, ang gahom sa Espiritu Santo. Ikaw karon nga nagapaminaw, nagatanaw, o natapos mo man katong mga topics nako sa charismatic renewal ni atong mga miaging mga semana, kini ang katapusan nga tema.
pag-ampo ngadto sa Dios nga muliyok unta ang gawom sa Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Imo unta kining madiskubrihan, masinati pag-ayo sa imong kinabuhi aron magatod kini kanimo diha sa pagkamadasigon sa pulong sa Dios, pagtuon sa pulong sa Dios, o ingon pagkamadasigon sa pagbuhat sa kabubuton sa atong Dios nga labing gamhanan. Igsuon, daghang mga tao sa una nga dili gasimba, tinuod ka na. Apan sa diyang nakahuman sila sa Charismatic Renewal Seminar, o gunya nadawat nila ang Espiritu Santo. Kanunay na silang nagsimba karon, o gani ang uban anaan naman sa catechist, ang uban gani mga isuon ng mga batanon ni sulod man sa pagkapari, ang uban sa pagkamadre. Liyok kini sa Espiritu Santo, gahom kini sa Dios nga nagliyok diha kanila. Ako wala man pod ko ingon nga napari, labaw na nga di man gyud ko mahimong madre. Bitaw. Apan aniha man ako niini nga linya sa akong kinabuhi nga tuwag sa Dios diha sa kaminyoon, isip, pamilyado, apan nagpadayon ako sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Mga igsuon kong mga batanon, bisag tinuod moingon ako nga gulang-gulang na ako, tug kay taas naman pod ang akong edad. Apan ang labing tinuod, malipayon paghihapon gayud ako kaayo nga magdaig ngadto sa Ginoo. Malipayon ako nga magdaig uban sa mga tao nga nagdaig pud sa Ginoo. Mabatan-on man, matigulang man, basta kay nagdaig sa Dios. Kining inyong igsuon si Brother Tata, nagmadasigon paghihapon, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Walay kakapoy. Yes, ang akong commitment, ang akong kainit sa tinguwa sa pag-alagad sa Diyos, wala makulangi. Hinuon nagapangandoy ako kanunay, nga unta gamiton pa ako sa Diyos nga labing gamahanan, ug makita ko pa kamo nga akong mga igsuon. Mga igsuon sa Charismatic Renewal, hinaot unta nga inyo ako nga iampo og tabangan nga makapadayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios ug makabuhat sa gibuhaton nga ipabuhat sa Dios kanako. Hinaot unta nga sa kanunay kamo mahimo na akong kaabag. Please support me bisan lamang sa inyong pag-subscribe niining mga YouTube channel ug pag-share ngadto sa uban. Makatabang ka na igsuon, dili lang kay ako ang inyong gitabangan, apan inyong gitabangan usab ang pulong sa Dios nga maabot ngadto sa uban. Please igsuon, bisan kana lang ang imong mahimo, nga mahimo kang kabahin sa pagsangyaw sa pulong sa Dios pinaagi sa pag-share o pag-subscribe niining mauna ko nga tema. Igsuon ko ni Kristo, magpadayon ako sa akong pagpakigsulti diha kaninyo sa mga deepening talks diha sa atong pagkamiyembro sa Charismatic Renewal. Abangin ninyo sa kanunay ang akong pagpakigsulti ug pagsangyaw sa pulong sa Dios nga labing gamhanan. Sa ulah ka katapusan, kangyo ako nga mag-ampo kita ngadto sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Makagagahom ug balaan namo nga Amahan. Nagaampo ako karon kanimo ug magapandong sa akong mga kamot ngadto sa mga tao nga nagapaminaw karon o nagatan-aw niini.
Maghangyo ako kanimo o Ginoo pinaagi sa usa ka talagsaon ug minagruso mong gahom. Nahikapon mo ang una-una sa akong mga igsuon. Bisag kinsa nako nga igsuon nga makapaminaw niini, hikapon mo unta ang iyang kasing-kasing ug ang iyang una-una ug ang imong Espiritu Santo magliyok diha kaniya. I-bless mo, O Lord, ang akong mga igsuon nga karon nagatan-aw. Nag-view ni ining mao kong pagpakigsulti kanimo, O God. O gayuhon mo sab sila sa ilang mga balatian, sa ilang mga sakit, O Ginoo. O gilinggawas mo sila gikan sa ilang mga problema diha sa kahimtang sa ilang kalag. O Lord, nagampo ako. Alang pod sa mga tao nga nagpatabang kanako sa pag-ampo, O Ginoo. Sila ang pamilya ni Sir Cecil Dago, sa iyang bana nga si Antonio. Si Brother GR, O Lord, sa iyang anak, O Ginoo, sa Kibawi, Bukidnon. I-bless, O Lord. Ingon na sab ang iyang papa, O Ginoo, pinaagi sa imong gahom sa kagahuman sa Espiritu Santo. O Lord, my God, i-bless ang akong mga igsuon nga tua sa layong dapit, tua sa laing dapit, sa laing nasod. Silang tanan, O Ginoo, nga makatan-aw niini karon, nining mao kong pagpakigsulti, O God. Ipandong ang imong mga kamot diha kanila. Ipandong pod ang imong mga kamot sa tanang-tanang mga miyembro sa Charismatic Renewal. Ingong nanusab ka Judge Ninit Lukag Buukan. Ihikap ang imong Espiritu Santo, ang imong mga kamot diha kaniya, apil pod sa iyang husband, O Lord. Ihikap, O Ginoo, o gayuha sila sa ilang mga balatian o sakit kung ugaling anaaman. Ang tanan kong mga igsuon, O Lord, ngununusab sa akong mother-in-law, sa akong mga sisters-in-law, O Lord, kung ngununusab sa akong brother-in-law. I-bless silang tanan, O Ginoo, ang ilang mga pamilya, ang tanang mga tao, ang tanan kong mga igsuon o ang akong pamilya mismo. Mutuhop unta ang imong Espiritu Santo ug muhikap sa tag-sa kanila. Ug masinati unta nila ang imong gahom, ang gahom mo, O Ginoo. Oh, hallelujah, glory and praise to your name, O Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, dalay ko ikaw, Ginoo. Praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Salamat sa imong gugma, O Lord, sa imong panalangin. O Lord, salamat in Jesus' name. Salamat, O Lord. Salamat, O God. Salamat. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Dalaygon ng Diyos, gimayaon ng Diyos, igsuon ko ni Kristo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat ninyo mga igsuon, o natapos kining mao nga tema, ang 9 topics sa Charismatic Renewal. Apan magpadayon kita, paghisgot may tungod sa mga pulong sa Diyos. Balikon ko, salamat sa inyong pagsuporta, o nagkinahanglan ako sa inyo pong pagsuporta nga ni kanako. Sa bisan unsang pamaagi nga inyo akong masuportaran nga makapadayon sa pag-alagad sa Diyos. In Jesus' name, Amen. Amen. Salamat, igsoon. Salamat.